Hi guys, may gabi namin din sa Talisayan. Kami sa Talisayan guys. Kami sa yang ayaangalan. Hapon. Hapon to guys. Ada pa mo ere. Ano pong kuya? Ay kato. Ya iji version kat. Makurta tanong magiro ba? Ginano ba? Inday pi kay nagdo nang inday pi. Kung unsa ka nag kamagpanayon natin no, makakita lang patay sila ng panahon sa Jesus. Amen. Amen. Mga unta guys. Kita pasudan. Kuha na masudan. Isda nga. Mga isda. Pang. Lord dayon. Daw na po. It's low. Si Panganga. Hasan no, brother kay Pangahasan. Hapit mi dito isa ka pundok na 2 kilos na siguro no 350 ra. 350. Mahal ka na kilo ni? Ha? Mahal na kilo sa daan ni? 350 lagi pero akong bana-bana mga 2 kilo. Kay iba urutan lang ni. Boss, urutan lang ni boss. Kila ni 350. Daghana kayo kuno-kuno na. Tunga gani ikubag. Akan masad unod ang kuan. Na ganang us pangani ko ganang sa unod gyud kay sabor sapsap man. Gani. May itong naibukog kay murag humok nimo kanon ba? Murag sila laway-laway ang unod ba? Let's po sa isdalan. Panit. Ano? Panit. Maganda kay panit man eh. Naitlog na niya ako. Naitlog. Nahulog. Nahulog sa sukaan ba? Anak na yung siri na yung working nila eh. Dobi na nakabuok. Na, Naglakaw ang isa. isa kay naglakaw kay matugalan siguro. Ba't ano yung isa? Butang na, matuyo po ng utok na nga. Ito na sa cellphone. Murag ka pa na. Malagay. Silipin ko tayo. ML. Pero, kaya, mabilang siya. Kaya law na katulog. Manang usay nga. Nabili wifi nila dana. Nagkasuko na siya kung suguon makay. Ako naman ka nang nakuha sa cellphone na. Lagi sa mga gadget mo sinapingkos ya. Pinto, sorry. Kung dito sa pagsilip. Ay, nabilang siya. Mo? Nagaling di kasuko sila ni ang kulsisi. Pili, ikaw nito. Jadi kasabayan. Hindi isa. Kung basta kasaba ang kuhan. Suryahan, pero Kasabayan na. basa man. Kasabayan na karon ni. Sige Rabs. Kami na sa mga sa trabaho karon. Pwede man sila kahit pakatraka ka. Lain ka din. Ito, inaamo ang mga batasan. Bambam nga, makonsulya man lang. Bambam, bambam. Bisa nagluto ba ka ba? Kaya kakapagod ang nagluto kay nalagap nito. Isa na ikuan. Isa nagluto sa panakot. Ano ang mata? Kami po sa kan. Tumta ka na. Kaya iha din. Mana kung suguon wala masuko sa bakit. Sa isinapin ko. Nagkabisi mo sa cellphone. Dito sa titili. Asa ra ba ng cellphone na kung humanag trabaho? Hindi, dito sa kaya. Tanda din yung kabalay. Kaya magbuto sa niya trabahoon. Sila niya. Si Manoy, nagtrabaho doon sa sa munisipyo. Ah, Sila din mabilin. ang trabaho nila sa kagisi sa pila eh. Hmm. Wala sa nagkantin dito. Nanya po sila, tisiling, naya, tindira, dimsi. Amo lagi ang silipin ko sa kanya ano, kan man na iyang duwa. Nya, bilang siya, may nilawas, labadi ulo kay may tulog. Wi-Fi ba ya? Kung naman siya, abka man na. Tuwa tulog sa gabi kay duwa sa. Para sa mga naran Mana kuan. pagkabuntag luya kayo. Nari wifi nila dito eh. Wi-Fi kay. Sila man siya abka man. Mana wala na nitiling. Nagtulugar siya. Ito siya niya. Di na katulog siya ako. Kung siya nga. Ano ko ano ba yun? Ito ano. Katulog siya. Katulog. Una-una nga muli na tiling. Ya, pada sa kulit sa trabaho. Ya, pag subuan, suko na dayon kay. Kapag siya, ano yun, dua ay ran niya. Ya, ay bagay siya. Talagang bagay alawang.
Well, alam mo ko no. Nakahapdi raman ni Baya. Wala man siya nagkukupis. Gani. Wala na naman ulis sila sa modulap dila. Alam mo na. So, kinakulan siya. Pag hawak ba nila kasiling at na eskwelahan at na trabaho si Manoy, yan na lang nabilin. Tulong nga siya tama sa ginawa. Tundal na yung gilabay. Ah, Tundal. natuwa lang paano. Gilabay. Lutong naman ganyan. Kapudpud naman yung pan ito. Agkuan lagi ang ulo basta kay kadugay na. Yung magtarong ka na ba nila bete? Ano ba yung mamaw na ba? Ano sa panyan nga. Gani. Kabangunan na baka dili lang. Ito may bayo na. Ay ba nga bilimentar eh. Food 4 siguro. Wala kabangunan na siya. Say, suro yung utang si Kuan. Para lang ma... Yan daw sa bawa sa iyo mama sa mami Rebecca. Dito ang dadang maas. Isa si Kuan man. Mami niya lang. Mami yalan. Ngayon may kabang kan dia. Wala ya. Wala na lang pero duduk. Patut na duduk na sinusan niya nila. Ha? Naduduk sinusan niya. Wala, helper. Siguro. So una nagito yung helper dugay na. So hindi mo sa primero. Naghawa si hindi kay demotion ng mami. Uli na po itong isa. Bukan anak. Naghawa ko na yung mga anak. Dugay niya po sa iya. Gagwanta lang ang kasaba sa maas. Nakaroon, no? Kinakagwanta hawa. Pabalik na si Inday. Aray, ilang kabunan. Ito na. Hindi, kagwanta si Inday. Ilang yung batasan man na dito. Nakatungkuan tagalo yung baybay nga na anak dala. Ano? Alagyan hawa lagi punto. Hawa na kagwanta gyapon. Ang saba mo. Ang kapangadon niya. Pero mga bata ni Mili na dia. Ang duha. Yan mo lang mga pan. Uy, uban. Yan mo lang mga favorite. Ilang pwede ko lang sa ito. Dalo no? Nabata mo ganyan ng mga bata. Na si Dodo mo yang subugon. Do, huwag para do. Kusinero dodo. Kusinero. Lampadero. Andan niya, haram. Ano, Wala mo siya. Apa na ba? Ngayon, sukulan. Kusinero. Lampadero. Baho. Eh, bisag si Dodo. Away ko pang sila. Sabi mo, may buhay. Mayroon ka balik mas dodo. Bigyan pa ito niya nga. Nagnaga niya. Ay, nagbalik na rin. Sikaw. Nagbalik na rin. Kanala ko helper. Helper. Ano sabihin niya, Dodo? May kawang trabaho ba yan? Tapos siya kay Ibe. Sulduhan tapos siya. Yan sa kontra po. Sa rin na ilabalay. Yung sakyan na, sa ilabalay siya katulog. Nagdudo nga para sa pala ni ilmi ang kuan ba? Nang Hello. Hello. Karon pagkatigwa na tos tato sa una sidugon ri pa ng kuan. Kaitok ma. Petro. Sa Dragon Pro, yan ang ali kay 150. Piralit niya. Siya gihimog, baligya siya. Kaya ano? Dili na butang sitang lugar. Sorry. Hindi na. Tilabayan Ati patilo siya lan. Tapang Iwanan natin, tungaban na na. Isura siya. Maginam tagkuan guys. Ano ito nga pa? Miracle Prot. Sila lami niya. Diyos. Ayun ang kalan. Pisting. Ano siya lan niya para. Labi kayo sa bugnaw. Ano? Ah. So nilmi. Ah. Kung meron ka naglainan ko, kadugayan, aguntaw na lang ginawa, kay tambal man. Ay, tama lang, kay gikuan ka, UTI.
Daghan kay matambalan na nato i-search lang miracle fruit. Kasi matambalan. Sukarat. Daghan kay matambalan na ba? O gini masud sa rin mogman ni madawat ni. Pait nga murag Nala gid pagi mo ni butang gid siya sa ref. kan mga gabi ang una ko yung doon pagkabuntag na. Na ang nairet dito, tayo ra. Mama. Tawo boss. Mm. Ako 50 yung buwan. Pagi mo ni mo di butang na mo dito. Booster ka na. Paguntahon nang lagi na ako kay tambal man. Ang resulta dani, mabawas imo nagami okay ano pila lang kay kadlaw. Mabawas man kasi mga kalibang. Eh mga toxic sa imong lawas mag kuan man. Ito yung naman yung tiki, para magamay na yung bibili. Wala si iping. Mapaniwang lagi ko karong ko andi na. Ay na. Ay mo kay iping. Ito kaya ping, lingay kaya ping. Agi ko sa tayo ah. Diyos ko eh, pangusun ko. Arnil ya kang usod ya. Katong sa unang ano din. Itaki. Guys, manguli na mi manamig panihapon. May toyo diri guys. Morning natin ni Mother Karen guys, kinagsayo ko pa idis yung cellphone kay apel siya sa party so aron madala yung cellphone so palit tag isda kanay nagsoroy og isda guys. Palit tag isda guys. Balo ra ko. Balo na ibo. Pila ka mo kay sa kilo? 5 man to. Balo, muda, balo. Isda. Tolo siguro. Kana, kapin sa kilo. Na 200 ra. Isda, balo. Balo, muda, balo. Isda. Gani piskol ni ko bon. Isda, balo. Balo, muda, balo. Isda. Tutuhan to nga. Okay, wala ko kwarta. Pare sapi. Kaya na, gusto mo na napitikan mo na ni? Isda. Isda mo na guys, balo. Asan siya nakuha? Sa Yes na bud. Isda, balo. Balo, Nagpawan ba? balo. Isda. Lapas din kayo. Tampis kinig sabaw. Amis bilang sabaw guys. Isda, balo. Balo, muda, balo. Isda. Magsabaw to guys. Magsabaw. Nakaluto. Ay, nakaluto. Manan ako ginlo guys. So, ato na dayon yung lutoon. Sabawon. Inunan na lang din guys. Pamahaw guys. Nakaluto. Natabasyo na rin. Anya na akong basiyo. Papa, naghuka na sa iya. Dako nang Mahal ka guys. Di naman. Si Pader na lang guys. sigang sugat be. Ngit-ngit deh. Si Mimi silang lang manas lag kain. Di naman. Ay, nagpakuan din as mama guys, patina. Eh, lamang party karon mana pagwapas ya. Relo na ang nagtina guys. Manager. Diyan? Manager. Pakistan mas. Ano dyan? Para maigun si manager. Diyan? Para maibugan ang manager. Hi guys. Manager. Gaglo ka ng tiras ako, unoy. Bugangan sa manok, imo gigibahugan sa ero buanga ka. Anak niya diba? So, dala na mo bukme. Hala, di na nagpapalik dito mi. Di na nagpapuyo mi. Yakay. Ew ka pa.
Hilom! Nihurot yung kape na ako. Sa pagkaanad mag... Sabay, Aman. tao. Una lang di ay. Ako sa tagaan. Tagaan na. Tagaan na. Dito rin siya kaon. Yung kape ni de. Pagtimpla! Baba. Ay, gaman na, kape daw. Wala na ganit niya ba? Naganaga ka man. Palandan ako muna. Ay, sa bibili, katintahan sa Naaman lagi kape lo. Katintahan mo bibili. Naaman lagi kape lo. Yung kalawala dyan lo. Chong. Padani yo. Puti pa lang. Hi guys, at tumig ar ko ano guys. Manila. Iba ay bang mga unang tao pati kamaan na. Nami paingon sa isa ka area ni ma'am guys nya. Baklayon man kaya mas masulod yang sakyanan. So baklay ta. Ang mga batos oh. Sada kay kuan din hiyo ka ng klaro kayong kamigin. Og ang sipaka sa Talisayan daw ang syudad sa Cagayan bitaw guys. May tinya lagi na. Ipahawa ni ma'am ang iyang sakop. Ano? Dapat Si Papa sa si Doy-Doy o kanang mga batanon mo iyang ibilin. Kaya ang iyang mga sakop guys nag-abusar ng iyasang ipapahawa. Taga-hinguko. Taga-butuan man iyang mga sakop. Layo pa man ang iyang isa ka area. Pipino guys. Manang farm din hini ma'am nga ikaduha. Ay napuno na sa limonsito dito ma'am. Giran up ko nuni nga agi ma. Ilang gi-sprayhan o kanang papatay sa. Daghan kuan, daghan bunga. Ano ba yung limon oh? Hapit na sila maka. Kulang abono makay. Muro gi-sprayhan no. Yan gusto. Giran up nila.
Harbisa nila ang pipino ni ma'am, guys. Oo, ka, bantay. Hindi ko mag-lisod. Swimming vlog. Harbisa nila, harbisan. May area ni ma'am there, guys. Huwag kayo area. Napataw ta. Nilalim ta, oh. Napadali ta, oh. Pataas doon kayo. Pero ano bang harvest ba? Over here. Over here. Napadiri, oh. Narabay tunok, Andre. Tulog, mag-isa ba? Oh, naitunok. Katong sa konsa. Berkado kay buang nito pa. Pangit man kaya ang guwang. Oh, pangit ang guwang na kayo kay. Ito pa yun to. Kami ni sinunod. Ito pa tao. I'm gonna Lami na siya kay gagmay pa. Ayaw ka, ang guwang. Isa rin sa geda ni Dong. Ano kinsa may mga sama na Dong? Cesar! May mga saba Dong.